Straight to the point. Now, atong balikan mahigalan ato mga isgutanan rong buntaga. Kinibang kita ba mag-istorya bitaw tag tinuod bitaw kay? Ikaw kita kakamutis man kano? Asa dapat sa kamutis inyo? Puro day ka. So ang inyong mayor si Mayor Edgar Rama. Mo ni Mayor Edgar Rama? Kinsa man? Puro Mayor Edgar Rama man lagi. Mo lagi. Muras kay may kalang nagduha-duha og tando mo. Mo tando ba og modele? Nabalaka sa kay Susminya kini komentarista Tony Rafael Banyok maapil sa tayo ni kalaki. Ay nakabalaka og muli kini kakamutis nga nganong na hintugan makaskungan ina lang nga gipangutana mo kung attorney na pugos ko sulti. So ang inyong mayor damas lista mo ni confirm ni puro Mayor Edgar Rama. Mo ni inyong mayor. Ikaw Boyke. Si Boyke ko man San Francisco Camotes. Sa to pa kini inyong mayor si Mayor Alfredo Arquiliano. Mo ni Boyke. Oh, kana tando dayon. Ikaw kim duduha. Boyke o. Mo ni Boyke o. Ana dayon. Kay ka mo katanduon ka dili o. Alam tayo agi katawa-katawa na kay Onya kinini ang mga mayor Camotes sa Mayor Pilar Mayor Manuel Santiago. Kini si pinanguluhan man ni Doc Frasco kining ila mahigalang pagbiyahe kabantay mo ang mga mayor sa 5th district nga ilang kauban sa partido. Ang dili kauban nito Durano wa mapil. Onya ang Bourbon kauban gyapon nila apan ni-decide nga dili mo apil tungod sa bagyo. Tanawa ra god. Kini mga higalam, istorya tag tinuod ha. Real talk ba lang? Kini si Doc Frasco, Cristina Frasco, Aljo Frasco sa Liloan, Mayor Filjor Quinio sa Compostela. Ibutang lang nila ilang mga naong names. Kini mga mayor, gay aron nga, kuan lang ba? Hay man to mga naong ani mga mayor names be. Kani mao ning mga mayora, no? Nya siyempre dito mahigala sa London kini si Doc Frasco, Cristina, unya sunod si Aljo Frasco, kini si Filijor Quinio, Mayor Filijor Quinio sa kining Compostela. Kinsa man ning uban di kay ko kuan pero mao ni mangangan ha. Filijor Quinio si naman po si Provincial Board Member Andre Duterte di ay. Apil ani. Kini si Pilar Mayor Manuel Santiago, puro Mayor Edgar Rama, San Francisco Mayor Alfredo Arquiliano. Straight to the point. Kini, ang sugod mayor wala mapil. Kisa may mayor sa sugod. Wa mapil dayang mayor sugod. Munyin. Munyin Istrigan. Muna siya mayor sugod. Wa mapil. Okay. Sige. Munyin Durano Istrigan. Wala mapil. Sige. So, mones na mga nangapil dito. Unya, kinini ang mag-istorya tag tinuod ba? Real talk ba lang? Akong i-relate sa akong experience. Kini sila mahigala, hibaw gini sila mga kaigalaan nga nay bagyo. Anticipated yun ang bagyo, kusog ang bagyo day. Hibaw gini sila. Unya, unsa pa yun nga pagkahibaw nila, nga intentional yun nga, mularga na yun sila, ilan na yun biyaan ng ilang mga konstituente atol sa bagyo. Kaniha, ang akong experience mo, ne. Naman ako mga staff dire. Nag-coverage pa miya ng Sabado. Pero niya nang simana so wala pa bagyo. Sige na tanggap forecast. Sige na tag forecast pag-asa. Sige na ta mahigalang ato bang gisigihag kuan jud. Gisigihag bumbog information sa kanginan para nga makatabang ta sa mga tao nga mao ni ang sitwasyon ha kusog ang uwan ani kusog ang hangin. In fact, dunay chance nga mahimo ning super typhoon. Sige na tang broadcast. So ako mismo real talk lang pag November 1 nag-coverage mi. Kabantay mo, November 1 kay kuan man na All Saints Day. Todos los Santos sa coverage. Pag humag coverage, malihog ko sa akong staff diri nga mapalukat kog ticket kay muuli ko sa Leyte. Kay to man ang akong ginikanan dito mahigala managkot man ko. Pero anticipated na ko day. Ganahan ta ko nga kung pwede unta maka kuan sa ta dito ba? Pero nahibaw man tano ni bagyo. So nga kung ipakuha ni Paps nga ticket na malihog ko nga right after my program kay humag coverage man dili sa nako biyaan na coverage
ato sa mahigal ng iplastada kay daghan na ba mahigal na maminaw na to nga kumusta ang sitwasyon sa minteryo. Naman is Paps, ako inan, Paps, makuha na ko ticket nga makabalik ko dayon. Ini ka ugma kay maabdan niya tagbagyo kay ato na bang gi forecast pag-asa mingon pag-asa by Monday or Tuesday morning maunay pag-igo sa bagyo. In fact, di ko kalimot ana nga ang unang forecast adto sa Giwan Eastern Samar maigo. Apan dito sa Silago na igo day. Ha? Pero sakop siya sa cone of uncertainty. Sabot ta ana. Sumoto nga akong inan, mobalik lang ko dayon. Imagine ka mang kagilaan ni balik ko dayon diri pagka Domingo pagka ugma. Balik dayon. Akong isakyan kanang Ocean Jet gikan sa Ormoc pabalik diri mga alas 4 sa hapon day. Maoy last trip na lang day. Kay nga naman signal naman. Nyaningo naman mahigala nga ayaw na wanay mularga ni kagabi. Kay napagabi pa kog dakong barkong isakyan nya na alas 10 gabi di na ko kabalik sa Cebu. Abdan kog Bagyo sa Leyte, dili ko ka angkor dire. Di ta katimon dire mahigala unsay buhaton atol sa Bagyo. So anticipated nimo daan nga mo balik na lang ta kay Bagyo naman. Kana ako ning experience. Na anticipate na natundaan. So balik ta adil abtan tag Bagyo. Now, ato i-relate ini mga mayor. Labi na ko mayor kas kamutis. Nga ang forecast ang kamutis may maigo. Unya ang sunod nga forecast ay diri ang mga higala sa kinini ang may Bourbon or unahan sa Bourbon. Unsa ning unahan sa Bourbon? Tabugon day. Mamatigi forecast nga kanang lugar na may maigo. Basta 5th district ang igoon sa Bagyo. So kining mga mayos kamutis nga naginaminam nagimong adtog London, kasabot na sila nga tabok na mundaan diri sa Cebu. Ha? Kay maabtan mo Bagyo anay barko mo larga. Tabok na mundaan diri. Kaya kita ni katawa duda ko day doon na gini-group chat sila day. Kaya nga to nag-abot to sa Europe ba, mag-chat-chat ta sa group chat na to adto ta mag-abot sa Berbere, nya mo adto ta sa Versace. Malagmit mao gini. Mao gini ang mga kwan. Doon na group chat mingon na dayon nga kining ari na mo dayon, be kaning mga taga-isla. Kini sa Idol Boy ke, ikaw ke, sige lang ka ke kini among technicians ke sus binya murag mo managana kasabot sa tapos Boy ke di man managana. Oh, ikaw Boy ke, taga kamutis ka man. Mo anticipate yung kakanin taga-isla ka, kasabot na kandaan nga, kanang panahon na mo Bagyo di nataka balik. Kay ang Coast Guard mahigala, pag doon na mga kaigala ay signal, o doon na mga kaigala ay signal number 1, di naman kalarga ang barko nga doon ay, tanan nga yung barko di na kalarga, even sa unang panahon, o signal number 1, kanang barko nga 1,000 gross tonnage paubos di na kalarga. Ba't karon bisag signal number 1 di na kalarga tanan? So, katong mga mayors kamutis, nagsabot ito daan nga mo tabok na gitandaan samtang di pa tama abtag Bagyo nga makabiya na kita dinhi sa atong isla. Og si Flasco nagsabot dito nga ari na mo daan gyud kay maabdan mo Bagyo anay barko mo biyahe. Ari na kinindot na kay nagpangamay na ang London. Kasabot ba higala ang mga mayors kamutis oy. Ikaw, Mayor Pilar, Mayor Manuel Santiago, Puro Mayor Edgar Rama, San Francisco Mayor Alfredo Arquiliano, sabot mo ang unang forecast ang Bagyo anha mo landfall sa kamutis. Kanang pag-landfall sa Bourbon, medyo tipas ba? Bourbon ang alas 5:10 may landfall sa Bourbon. In fact, ang unang forecast, di ta kalimot, Giwan Eastern Samar bitaw nang utana bitaw ko ni Alkiblat nga, di ba ang unang forecast Giwan man dito man igo sa Silago hinuon ang unang landfall. Pero ang tubag nga naara niya ideal din napita. Kay kanagong Silago igo sa na mahigala sa pool po na sa Pacific Ocean dito ko nang Silago bida. Ngilngig kay nang kwan kanagong Humunhon Island nakaana man ko day. Katong tugpa dungguan lang Magellan nakaana man ko ng mga isla dia. Pag adto na mo sa kayming pambot makagala ang kwan normal nga panahon ha pero ang bawod grabe tungod kay Pacific Ocean ko na katabok ko nang napita. Muna nga, idea mo, igo ang Bagyo dito sa Eastern Samar, dito sa Giwan, or diri sa Silago, di naman igo Silago. Ang forecast mo, igo sa kamutis. Mo'y forecast nga, ang landfall kamutis, pero dito sa Bourbon, igo. So, ikaw may mayor sa kamutis, damor nga dilin takambiya, kay dinhi sa ato mo landfall ang Bagyo. Kuha na mo, day? Niya, anticipate na sa daan. Ilan ang anticipate niya mo, biya na yun tandaan, kini katabok sa barko. Wanay barko ang kalakihan mo tabok ng tandaan.
Tungod man nakatabok yun sila dire. Malagmit ang pagtabok ana. Kaya nga akong experience alas 4 sa hapon anang November 2. Wa mo na may last nga biyahe. I don't know unsay schedules kamotes. Ikaw boy kay murag sito maka pagkagabi iwa na biyahe. So natabok na sa dali mga pizza 2 na labing minus. Pagka pizza 3, wa na, nangandam na, wa na ni sugod na mahigalag dagom-dagom. Nibiya gyud sila. Kaya nga naman ingon man si Mayor Kinyo atong gisubay ha. Pag November 4 may pagtugpa nila mahigalas Dubai. Pag abot na nag-Dubai may galawa na. Pusot-pusot na ang messages nga pagdaghanang patay sa Compostela Mayor. Muna si Mayor Kinyo na November 4 medyo napay nahabilin sang konsensya ingon sa di na kumupadayon sa London. Balik ko. Muna kung magkabantay mo, nila nga mga ningadto mahigalas London Bridge. Ha? London Bridge is falling down. Atol ni agi kita katawa kay mo man kantas mga bata, ha? Si Mayor Kinyo, pag abot mga higala sa Dubai, niingon di na kumupadayon kay dako mag-damage ang Compostela. Nibalik si Mayor Kinyo, ha? Ngano man ang ubang mayor ni Paturate bigyan atos London. Atong subayon ha, subayon tani ha. Subayon tani mahigala ning matawag natog ang chronology of events ba. Atong gisubay, mugawas man ni unya kay imbestigaron man sa DILG. Niya naman ko'y kopya mahigala sa Travel Authority o kining ilang letters, letters to the governor. Ang mugawas inang detalye sa mga tickets ay manggawas pa gini. Nga duna pa na chance sila nga mo U-turn. Wa gyud, ni Paturato gyud.